A day in the life sa usa ka bana nga nangasawag na sige nagdahum ang alingkawas sa kalisud. Wow! Unya live update na sa ta sa among mga ganap diri sa among sa kalibutan, rambutan. Guys, magbuhay-buhay na sa taron. Magasimbol na sa tagkabinet. Ready na oh, murag correct. Panday daot. Sumoto mangwarta na sa nang bayo to, may nalang. Very good, maayo na imong gibuhat. Gikontrata manggod ko guys, dayon $50 kayo mo nang di na to balibaran. Naa na po tayo mga parokyano no, nangayo og tabang magpasimbol lagi daw sa silang kabinet. Unya kay syempre matulungin gud ta. Mo nang larga matik abante dayon para sa kabubuti ng buong mundo. Dayon ni action ko kabalaka bayad kay abi nako gagira na diring dapita ahak tarak-tarak raman di ay. Unsa nang mata nimo plastic? May na lang intaw ning racket oy kay makasulban na ning panudan sa panihapon oy panabangi. Panudan ka na, yes, basin i-order na sa nimo nagamason kay murag dili ra ba nato na masudan? Dili lagi pangugas ning style buwing. Abi nako, dili nato na lalison, very good na imong desisyon, maong padayon para mahimong malambuon nang kinabuhi sa uyamot nga sulugoon para pohon mahimong datuon. Lo, rhyme lagi to. Sumoto wala nang patubig-tumpik pag gibundag na ako ang kabinet gipangpaslakan og screw aron maporma na in taon og mahuma na may diring napita. Ayay ka, murag dili naman tumayo pagkalagot to, yes, mura naman tog tambog giprito sa matika. Ambot, mura kailangan naman siguro ni overhaul ni panikyuran. Wala naman ko itong patugba, di na magamit. Para man lang ma-exercise ba? Mura naman hinuunig na himog dekorasyon mo, ni resulta na, panabangi. Ako pa nimo, yes, paputol na lang na, puslan man. Aray ko! Agoy sakpan ulaw. Katawanan, wa magayangay mabumpers kay imong liog ni sangko na si mong apeng. Dapat mura kang si Edward katong pareha sa pelikula nga Twilit ba? Unsay twilit? Pilpilo noon ako ng baba ni mo noon, matwilit yug ka. Aray ko, high blood again. Sumoto na human na gyud mi no, mga isa pud ka oras in tawon. Alang di ka maabtag isa ka oras nga bampay-bampay pa man ka. Nahuman na gito sa itong mga kalaki. Og katong sa mga nangutana asang custom number, Dre gibili na mo sa balay gibantayan sa iyang magulang. Ayaw mo kabalaga kay hawod na kayo tumubantay akong custom number 1. Maong relax na mo dira. Okay, doke? Okay, doke? Guys, naka $50 ta. So, muadto tag krogeron kaya ito na ikumpra. Ikumpra naman ni guys og fruits kay mag-juice lagi daw mi. Ningon akong amo. Mag-healthy billing na daw mi. Mo nang mag-juice na daw sa daw mi. Amo to ipalit og mga fruits. Sumoto ka dali-dali mig pangumpra dayon nakakita mamig aso-aso sa gawas dayon nakaingon ko og murag lami lagi na. Giingnan ako ako nga mo girl kuha tag isa para dili na ta magluto panihapon. Wow! Hilbutan na po din na mo og isa para makatilaw ra po ta sa ilang gitawag nga ribs barbecue ba. Kay akong nadunggan nga haka-haka lami lagi daw maong testingan para malaman kung masarap ba talaga ang kalami. Nagto ta guys. Mo na ni ang ribs nga mong ipalit. Dinabid me 2 slices of cheesecake. Mo ni akong partner ron. Say hi. Wow! Magmukbang na sa tanom, mangambot na lang gyud ko kay sigurado amang gyud ni challenge. Kay na ang akong kuyog bayad murag karang mamistahay ug matud pa sa mga kasabihan kusog mangasay. Kung asa ang hamal hala abante. Maayo jud mo pagka-training yes kay may man kayong mudala og hamal para bangi. Mao ngayon na paglangan pag countdown na dira. Unya, ready na mo? Ni Sinyas na gani ko pagdali gani. 1, 2, 3. Kalame! Mao na gini siya pirmi na kong partner basta hamal na hisgutan. Gamay-gamay ra ni pero ang budiga ni murag pareha kadaka sa budiga sa Kaysano Mall. Way kabusgana ning bata pero buyag kay wapod lagi tabok-tambok bata panabagi. Ayay, base ng bito ka na mura nagadakag dinosaur yes. Okay ra na at least nayalaga. Lahi po nakuha ba? Ayaw biya mo palabi og hamal. Ha? Hinahinay lang. Ayaw mo na mo. Kay mga professional lamang ang gumagawa nito. Mas nindot yapon na mag-diet. Okay. Hey, what is made of this? Barbecue. Deer? No. Pig? Pig? Guys, we're eating pig skin. Yes? Ribs. So the pig ribs. Pig ribs. Daddy, I got long hair, Daddy. I think I need to cut my hair. No. A few moments later. Kaya nahuman naman tagmukbang pagkaugmag juice na lapod para matisning nga na po ning juicer nga mo nakuha. Nakuha din na mo ni sa marketplace no $50 ra brand new ambot ahakan nila ni napunit pero siyempre still man kayo kay barato ra gud. Gikuha na lang po dayon namo. Wow! Wala ko kabalo unsay benefits ani basta kay kung unsay available sa prutas sa rep gi-scramble na nako. Ug nay makuha nga vitamins maayo ug wala maayo ra gyapon. Basta kay gimikos-mikos ra na tistingan na po na ug mugana ba gyud kay basig na scam ra pud mi ba. Yayay gyud.
Kuya awa man kayo na Yets, mura man nagdugdo ka red ba ng kulura. Madayon na nagka-vampires na Yets. Ay kung ingna ganahan ka ma-immortalization. Pero lahi man kapag vampires kay imbis mahadlok og hayag tubig manoon. Kandingon. Ulaw na sa duwa lang filter. Kabalo na ko, ma-vampires ko, kapariha ko kagapuha sa Demon Hunters. Ah, kabaga, Demon Hunters, pagipili. Basig, Pig Hunters. Baga na mga kagaping. Aray ko! So maura to oy, another life update na sad sa sunod na pod. Basta kaayaw mo kalimot, ampog ampeng kanunay. Out!